ganina ba gi-immunize. Ano sa ba ang iyang injection guys kay gikatulgan naman niya pag primerong tusok hilak sa gamay. Tuog balik. O kadua diha na ang pinaka-worst. Pinaka-worst. Pero may nagpuisyo. Diyan ang perting hilakan niya. Karon guys, gihilantan si Madam. Among Madam Ibis, gihilantan atong tanawon ha. Hi Madam! Anara mo Madam ay gihilantan. Nakatog na yung taon siya oh. Gihilantan siya guys sa ihang injection ganina guys. Kay duha ka paa. Kita na siyang papa og call fever. Dam-dam. Gilanta namang dam-dam. Pusa na iparok mo na. Oh. Ano iparok mo na nga? Oh. Ha? Tambal man na, Bi. Tambal man na, dam-dam. Laway. Tambal na, oh. Kadagan magsamo ka na eh. Ang iyang paagi. Di na siya. Siguro. Uy, kuha na no? Ah, naiko yung paagad. Na, kuan. Tabali siya, patubang. Dam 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 dam. Ang dam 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 dam. Hindi, mangga na eh. Kadji man na. Numupo mo rin? Nakapit sa bunga. Ano ba? Ito gini pa sa yaw na mo dai. Hinatag na po may putos. Malapit lagi na sa punuan. Nyagilantan man among Ang among badi di gilantan. Gilantan. Makapailangan ito ako sa dyan, no? Ang badi di gilantan. Ang tuloy wala raman kay katong drops niya wala mo siya gilante. Katong drops niya kung Pwede mo naman kapailangan ng drops. Oh, mainit mo good. Wala siya manicure no? Ano naman good. Wala mo siya kaning katong kuan. Kung man Hi guys, good morning. Naya tong bisita ron si Miss Pia. Hi Pia, welcome to my vlog Pia. Pia. Oy, look at my video. Hi. Kisay mo nga anday. Dili na kay mag-video na.